So akong gibasa is ato tong paghandom sa Last Supper, no? Ang Last Supper is the Holy Mass, no? Sawa pa siya mamatay because for God so loved the world, tungod kay love ta ni Lord, iyatang gibilag sustansyas kalag. Sumuna, ang misa sustansya nas kalag. Sa akong mga pagbasa, gitawag ni supernatural nutrition of the soul. Supernatural nutrition of the soul. Munang karon nato siyang gipistahan, Corpus Christi means the body and blood of Jesus Christ. Munang sa lugar sa simbahan, ngunit pinaka-espesyal kaning altar, we call this the altar of sacrifice o kanang tabernacle. No? Ang tabernacle o kaning altar of sacrifice is the place where the real Christ, body and blood, muduol ko diri, kinsa nang naa diri, no? Muna akong gipadaplin ring bangko. Ang sulod ani, mauni gitudlos katikism, real and true, substantial presence, body and blood, soul and divinity. No? Real and true, substantial presence, body and blood, soul and divinity. Sa ato pa, naa diya ang real presence. Nang muagi gani mo o simbahan ay panguros mo. Kay sigpahagoros pagabot sa iskina, kaligis mo ero, tiway gyud mo. Nang muagi gani mo ang area ha, ay panguros gyud mo. Kay naa diri ang the real presence of the living God. Munang atog yung gitagaag bilining altar of sacrifice. Diin ang pinakasakripisyo, ang unod ug dugo mao'y gihalat kay tambal sa sala. Sa una ang gibasa sa first reading, ang unod ug dugo sa mga mananap, toro, kanding o karnero motoy ihaw, no? Ihalad sa sala. Karon lahi na. In the fullness of time, sa takna nga nahimo ng ang pulong nahimong unod. In the fullness of time, ang pulong nahimong unod ni puyog uban kanato. Body and blood, soul and divinity. Ang iyang pagka-Diyos, ang iyang kalag, ang iyang unod ug dugo mutungha na sa misa. Munang balaan kaayo na. Munang paludhon mo. Umandi man muluhod kay unsa dagay resulta, no, o hinungdan. Manong paludhon mo inig santos. Kay mo sampit invocar means sampiton sa pare ng gahom sa Ginoo na kaning bread and wine nga ginama sa tao, bread and wine made by human hands nga mahimo siyang unod og dugo, Corpus Christi. Sumunay dako kayong role sa pari. Ang pinakadako nga gahom sa pari, dili nang maghari-hari sa parokya. Dili magpabilib kay pari siya, no? Ang pinakangilngig niyang responsibility nga iyang sampito ng Ginoo to make this bread and wine into Corpus Christi. Muna'y pinakadako niyang trabaho sa parokya na makamisa siya kay iyang ipakanao ang espiritu para to make it real, true, substantial presence, body and blood, soul of divinity. Katong Jesus sa Huwebes Santo, mautoy Jesus kamutungha sa misa. So I hope kasabot mo, anak. Ang Jesus sa Huwebes Santo, mauto ang Jesus nga mutungha sa misa. Mulang sagrado kaayo ng pagluhod nato, no? Nya mo na siya, kalanon yun as kalag. Supernatural
nutrition of the soul. Munang ningon gyud si St. John chapter 6:54, ang mukaon sa kong unod may kinabuhing dayon o banhawon ko sila. Munay gisulti ni Jesus nga nasulat ng St. John. Gisulat ng St. John chapter 6:54, I am the living bread who came down from heaven. Those who will eat my flesh, I will raise them up on the last day. Unang ka na inyong pag-ari-ari dire, di na sayang. Muna hinumdumi ha? Ang magkaon sa kong unod, ako silang banhaon. Dili pa na ninyo mapupo. Gahago pamuron. Kanang pagsimba ninyo, matag buntag, matag Domingo, gahago pa mo. Di pa mo kapupo ana. Ang pagpupo ana in the resurrection of the dead. Ang magkaon sa kong unod, ako silang banhaon. Munang na ako'y misas patay, moingon jud ko, ug mutuo ka nga naa kay kalag, simbag yun, aron di ka magmahay. Madomingo ay mura manoo bakasyon, no? Domingo is not vacation, it's holiday. Sunday is not a vacation, it is a holiday. Domingo, balaan na. Dili na bakasyon. Kanuman balaan, kay imong dawaton ang imong Ginoo. Mulang kay imo siyang dawaton, magapuyo siya uban kanimo, hantod ka, mupauli imong kalag, apan in the resurrections of the dead, mag-unag yun ka. Mulang kamo mga choir, kamo mga lectors, kamo mga lay minister, wa mamoy sohol, pero na mo'y mapaabot. Kamong choir, lectors o lay minister nga usahay mag-overtime mo. So, sa may kaugmaon na mo ani padre, kadako anang kaugmaon, kanang banhawon ka. O kamo pod. Sa kaugmaon ani padre, ay sus kadako. Ang nagkaon sa kong unod, akong banhawon. Mo na'y assurance nga na-record sa Bible. Di man ni makadato. Dili makadato ng musimba. May inig pakalawat sa pare, nga ng pare. Di man ni makadato. Kami maram ng pare, lawas ni Kristo. Ngayon dahil siya, uskalibo. Abot ni dito ispor ni misa o kada kalawat, suhulan kas Ginoo, lawas ni Kristo, uskalibo. Alas 5, alas 8, alas 10, alas 5, simbag yun ka. May nalaman na 4,000 para madyo. Ay, Ginoo ko Lord, no? So, take care of your soul, no? Take care. The soul is forever. Atong lawas, di na forever. Kamu, gikoratan mo nga ng COVID. Sipunon gani, mahadlok mamatay. Ubuhon, mahadlok mamatay. Huwag mag-igit, mahadlok mamatay. Kaya apil man na symptoms day ng igit, no? Butaas ng ilok, ug 38, kuyawan. No? Ubuhon nga walay klima, kuyawan. Muna, we are full of fear. Pagkadaghang kuyaw, sa kinabuhi, munang may nalaman na ay mo hupay sa kuyaw. Come to me, I will give you rest. Simba mo, tambalan ako ng inyong kuyaw. Ang pinakangilngig niya ang gisaad, ang mukaon sa kung unod, ako silang banhaw. No? Sumaon atong pista karon, Corpus Christi. Ang iyang unod og dugo gibilin niyas 12 kapari sa Huwebes Santo mulang kami imo raming perpetuate of the Holy Mass. Igo raming gasumpay
sa gisugdan sa Ginoo. Munay meaning of perpetuate. Kami ro'y gasumpay nga makanunayon nga dili ni mawala. Mo itong nakasulay mo atong nawala to. March, April, May. Dahil nabalik tugtyon, no? Dahil nabuhi na po tanawan ng walay misa. Di ba, murapog patay ang katilingban, no? Because siya, I am the life, I am the resurrection. So, kanang kalawat, assurance, I am the life, I am the resurrection. Those who will eat my flesh, I will raise them up on the last day. Munang si Jesus, kadawali niya, naago na sa conclusion, bulahan ang mutuo. Munang dili ta kapugos sa tanan. Ang tumandi man lang mutuo nga tinuod na naay Ginoo dire. Mutuo na nila Ginoo, basta mosampit na sila pare o kalamatyo na sila. Pero himsok pa, baskog pa, they don't care about God. Kay himsok pa man sila. Apan moabot ang emergency nga mangita na kas Ginoo. Nganong mangita kas Ginoo ka, kalamatyon ka, kung himsok ka, imo man siyang madawat. So, hinumdumi na, mangita maka Ginoo kung kalamatyon na ka. Pangitaa siya sa misa, kay naa siya diri. Real, true, substantial presence, body and blood, soul and divinity. Sa dibinisaya pa, tibuok Jesus, mutungha na o naay misa. Ang Jesus sa Holy Santo, mutungha na o naay misa. Corpus Christi, body and blood of Jesus Christ. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Nagatuo ako